Wala na ulahi sa sopa ni Governor Pacquiao sa mga sarangan ang paghawas sa probinsya sa top 10 nga poorest provinces sa nasod ug pagdawat niini sa Seal of Good Local Governance Award sa DILG. Lakip sa gihatagan og pagtagad sa gobernador sa iyang report ang may kalabutan sa kalambuan sa mga pasilidad sa panglawas ug dungan sa probinsya nga zero balance billing sa provincial hospital. Hospitals, patients need to have around 20,000 pesos down payment for NICU and 50,000 down payment for ICU. But in Sarangani, we provide these services especially to the less fortunate Sarangans for free. Present sa maong sopa si Sarangani Lone District Congressman Steve Chongbian Solon o gidayeg niini ang gobernador tungod sa mga nabuhat sa probinsya. Ay makita nato nga taas sa kayo kay daghang laman ba. Unya dili ka ng storya lang kay makita nagihimog yun niyang iyang gisulti o giplano kanang nagsugod siya sa iyang termino. Ang IPMR nga si board member Gile ang nagpasalamat usab nga nadunggan niini sa maong sopa ang paghatag og pasidungog sa IPIS nga blaan, Tibuli og taga-Kaulo. Sumala ni board member Gile nga sila ang nagapasalamat sa gobernador human nga nadunggan nga kung unsa ang mga kultura o mga pamagi sa mga lumad iya kining pagaduyugan. Ang atong mga kaigsuunang lumad sa probinsya sa Sarangani samot nga nalipay no og padayon nga naghiusa aron suportahan gyud ang ato ang pinanggang gobernador sa tanan nga gipangayo sa atong mga kaigsuunang lumad sa probinsya sa Sarangani, iya gid gitagaan og pagtagad. Samtang si Mayor Tisa Constantino ang mapasigarbuhon sa gobernador tungod sa mga nabuhat niini sa unang nga termino. Ginadayeg niini ang gobernador tungod sa mga nabuhat ug dungan sa pasalig nga suportado niini ang mga maayong plano sa probinsya. So on behalf of the 7 mayors of this province, being the LMP president, maghatag mig 100% support and commitment sa iyahang Ronda Probinsya program and para lang pod nga mapadayon pa jud ang ato ang mga pangandoy nga mas mag-improve pa gyud ang probinsya sa Sarangani. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.